Kapoy ni si balik-balik ang panilhig oy. Taon-taon hilig na sad. Sabi na ka nagsagbot ning o kaning kahoy. Paspasin na di gang, buga gang kay patay pamahaw ni maglungag pa ta. Oh, pita na naman. Habol kay mo sundang. Buang lagi mas baid lagi. Ah, ba si Manay ron di atay? Uy, may buntag jakap. Oh, hapon naman daron. May hapon jakap. Diyan lang sa kap. Ako sang tawagon. Gang. Gang. Nasi kapon nangita nimo. Asa man nun gang? Asa man siya gang? Oy! Manay! Ay, Kap! Asa may ato, Kap? Kanang ni alagi ko ron diri kay kanang ninahanglan ko sa inyong kinasingkasing nga tabang. Ay, o ba, Kap? Asa may kaalaga na mo nimo, Kap? Ali, diri dayon sa diri, Kap. Salamat kay Manay. Sige, sige. Mudayon ta diha. Gang, padaon ta to, Kap. Gang. Ali, Kap. Oy, Kap. Nganong karon pa man ka diri na suroy nga hapon naman, Kap? O, lagi manang kanang ako gining gituyo og nga ma ari-ari ng adlaw, okay, marag landong-landong na gyud kamay ba kay ibaw kita mo nga akong oh, ani gyud ta ni buhok oh. Mao ta lagi, Kap, na membro naman kas bunakid ko. Buhok na skilid. O lagi manang pero lain pa'y ato ba kanang Sama? Karong maabot nga Mayo 9 lang lagi ta kung tabang ninyo kay ibaw mo leksyon na ra ba. Hala, Kap. Naa na ba pinakauna diri, Kap? Nya di maminya ka. Kabiya sad kay yaman ning yuta among gi. Kuy ah, Usa lagi ng problema no. Sao man ni nato ang Kap? Ayaw mo kabalaka anak kay Unsa mo mong pasalig sa among nga asa man ni puyo ani pawaon ni ato ing are? Ay mo kabalaka kay o papawaon mo aning inyong yuta nga gipuy-an niya kalayuan lang ta nga moy mo daog nga manang adto ta mo papuy-on sa may kuan ni ka Holmes. Sure ka na, Kap? Oo, kana akong pagsalig ninyo. Ako mga pasalig, di ko mo pamahay ana. Bantay lagi ng istoryahan laki ka pa niya. Kaya may diyang ika ulo sa mga kap. Ah, nagita mi binlo ta, pagpalit lang nag Kanang. Pitik. Istorya na to. Kainan. Maabot ra Naara na kita dyan. ana. Kay karo maabot man mo eleksyon yun, may nubi. Ay, daghan ang kwarta nimo ka. Ato ta nang hulman ng uban. Di na mo mukabok diri. Mamutaray. Manang, Kami ramang duha kap. kamuran duha. Wa na problema sa ato wa. Uy, ngato lang nga kita-kita ra man yun diri. Nga yun ako sa inyong tabang. Ayaw ra ba yun ta mo kalimot sa ako karong Hindi na makalimtan ka po basta na alay. maabot nga eleksyon ha? Bastag makadaog lang ko, ayaw mo kabalaka. Kung papawaon mo diri sa inyong ipuy-an, aw, problema na ninyo. Aw, Magtarong ba gyud ko diha kap kay tay ba diskuhido taning trabaho ani ayaw mo mo kay kabalaka. ni. Kay, basta makadaog lang tapuhon. Sa imong pasalig kap. Kaluy-an lang kita ng mga problema na itong mga ginagmay diha, kanang mga pamugas na to diha, o unsa ba? Abot ra gyud na nato. Kay, may magita mo da ng mga politika. Kaligan, magita ko Purigan lagi sige. Nya asa man na kap? Na may palipay na nako ninyo. Manang, Ah, di ni magbayang ka. Ah, halipay ra ni. Palipay na. Ah, 69? Wa na eh. Ah, 69 ka sa Oo. balota. O sige, Gamay palipay. palipay. Pangkahane nya. Tay panggamay palit dang asin ka. Aw. Asinanan dito kung binoro dito. Kuwang pa to. Ay, kami, nay 20 na, pamalit ng asin. Edible ka. Idibol. Apil na pala idibol na. Salamat ka ni. Ay, mo kalimot. Ay, ba, naging na ako taon. Oh, sige Ay, ka. grabe yung mo kalimot na kung karong Mayo 9. Manang. Alam mo, Number 69 na sa balota. Oh, sige kap, di ni malimo. Idol tasan. Nya, Basta ikay siguro sa among pagpuyo diri ha og pawaon mi, ikaw na bahala ha. Why na problema na to eh. Papawaon mo dire. Aw, Basag mo bayan balin tag puyos lango ba ni buhatan ni papilitan ni. Adto ginapadong. Aw, eh. Di pag ginana niya. Dili. Ah, sige na. Adto na ko. Sige. Salamat kayo. Salamat kap, ani kap ha. Sige. Oh, sige. Magkita lang tantos Mayo 9 sa kuan. Sige manang. School. Oh, sige, salamat. Anagang. Palit na yung gulapon ni kang. Ay, kuan naman kuno ni yung atag. Palipay raman eh. Ano? Inom tatamad pagkalatas tirain yung buhat na.